usa sa labing dako ug importanteng requirement to win back the trust and confidence of the public para sa DPWH mao ang transparency ug accountability. Di ka makadasig og pagsalig sa publiko kung imong taguan unsay mga kaso nga imong giimbestiga. Kung di nimo ipahabaw sa publiko unsay atraso anang mga opisyal nga imong gipangrelibuhan. Nya nganong relibo man di man preventive suspension. Kaya kung giimbestigahan ni sila sa ilang mga transaksyon, ang iyan sila i-preventively suspend. Aron di sila makapanghilabot sa mga ebidensya, di na mamaniobra ang mga dokumento, di na mahudlat diha ang mga testigo, di na ma-influensya ang dagan sa investigasyon. Kaya mo mo sila kapait kun mga anomalya sa DPWH ang nag-imbestigahan DPWH rasap. Si Vince Dizon mong ibag-o sa DPWH, so kanang pipilan niya ka mga undersecretaries. Kanang mayoriya sa DPWH, mga old-timers na. So, posibleng tayo-tayo nagihapon ng mga investigasyon na ilang pasyugdahan.